Han, nakakita kasi mo kuya? Nilakaw ba yato gahapon ha? Matay ning bataan ni nga. Nag-chicks-chicks siguro. Mao gyud problema no kay chick boy na kayo. Mga single man pag yun yung target. Ay nako. Purbida. Kahiyon, ano ko ning stylean eh. Amang kapang. Mangihis ako. Hala, manhib to si Bibi Marky karon magkita na pud mi. Fights juga ini pang 40 Shades of Marky ni para kay Hana. Boy! Boss! Okay, man nga PC boss para kay Hana. Mao na akong gipangita. Tara na boss. Okay, let's go! Abot na ta boss. Abot na ta? Abot na. Okay, let's go. Itas panahon oy. Grabe jud kay init boss. Ang utom na pud gani ko. Pero sige lang boy. Kanawa. 10 minutes na lang sa among sabot nga oras. Moabot na to si Hana karon. Mapatisting na nako sa iya ang 40 Shades of Marky. Pero boss, Ojo ko kasabot na ng 40 Shades of Marky ba? Wala pa day ka nakatisting ng 40 Shades of Marky. Wala jud boss. Patisting nga daw ko. Gusto ka mo try? Mutay ko boss. Ganong gusto man ka? Eh gusto po na ko boss i-testing sa uban. Mao ba boy? Yes boss. O sige. Patilawon ta ka. Kanya. Boss. Mo din ni 40 Shades of Marky boss. Ano yung 40 Shades of Marky boy? Yung sa'y paminaw ni mo. Nindot na sa pamati boss. Wala pa gali na ibakos. Patisting nga po ko boss. Sige. Ah boss. Boss. Unya, Nindot yung kay boss. nindot no. Nindot kay sa pamati boss. Ano yung 40 Shades of Marky? Diyos ko Lord. Stila ning kinabuhi yan eh. Okay, si Marjong ba? Pang, matulog na pud ka karon? Siya matulog. Ay, di ba matulog na pud ba ko karon? Ambot ni mo eh, kung gikapoy ba ka? Ay kung damay-damayan mong kakuan Hana? Ay, gani pod. Ikaw na ha? Sing na ginatago sa kuha ba? Wala pa oy. Sige pa. Sige, tulog dito. Dire lang ko sa kwarto pa ha. A few moments later. Karon kay natulog na si Papa. Ingon matulog ka. Pa. Sulod dire, purbida imo jud. Pa. Sulod imo jud ilado na. Purbida kang bataa ka ba? Pa. Sulod. Tarahan, purbida jud kang bataa ka. Pa. Di jud ko nimo maisahan han. Pa, wala man ba? Una nga pa lang nimo na sakpan na ka. Dili man good. Why dili. Sulod sa kwarto, lakan di ka gisa ka semana. Sos ay nang paginahiguluhan. Pa. Kasi nagtuo ka Hana ha. Di jud ko nimo maliba ba? Paludhon gyud kag balas. Ay. Abrim din ang bintana. Pandayon ko na kabisig dira ka mo agi. Jud ka kagawas groon jud ako na. Tuo jud ka Hana, maliba jud ko nimo ha. Lakan ako ni tanan posible nimong agian. Imo ra kong ilad-iladon ha. Ha. Nya karon. Testing ila gawas. Sana oras saron. Gulat kito si Marky karon ba?
Meanwhile. Yati. 2 hours naman lang ang nilabay boy. Wala pa maniabot si Hana. 2 hours na, boss. 2 hours na oy. Mati, dili man na normal sa isa katao nga nahigugma nga pahulat-hulaton ka. Gani, boss. Boy, paminaw na ako ba? Radyo yung dili nindot nga nahitabo ato dito. Inaon sa may buhatan na, boss. Lain akong kutoba ni boy. Paminaw na ako nasakpan to si Hana dito ron. Dili ni pwede ni. Unya, boss? Modos ako. Boss! Boss, ako ano eh! Boss! Nagkala na 46 sa parke, boss! Boss! Putik kamay ng kinabuhian eh. Sa may 46 sa parke, ay! Kaya pinakuha, kamay lang din. Pistot ng 46 sa parke ni boss. Boss, padulong na ko, boss! Marke? Ay, Kol! Nalapog ka dire? Kol, ayaw, Kol! Wala man ko nang itag-away, Kol. Nanhi ko diri ba kung nangutana akong nabas si Hana? Ngita ka kahana? Nasa kwarto ako nang gikulong. Giyon sa man mo siya, Kol. Putik kamay ka Marke. Magkita-kita day mo ha? Pinatago pag yun. Nagtuo siguro kag di mo masakpan no? Kol! Kay kul ron. Init kay kong ulo ron Marke. Kol! Wala man, Kol! Wala man ko niyan diri pa magipag-away, Kol. Kablo ka Marke. Init kay akong ulo ron tapos nagpasurang-surang puyog nagpakita puyog ka sa kuha. Dali, Kol, niyan ko diri, Kol, para mangayo sa imong pasaylo. Saylo? Sa tanang nahimo nimo sa muwa ingon ana lang kadali sa imo mangayog pasaylo? Kol, tinudanay mo niya akong pagpangayog pasaylo sa imuha, Kol. Kol! Boss! Palihog, boss! Boss, ayaw lagi pag-ana, boss! Tindog ba, tindog? Ayaw Boy! pag-ana ba? Ayaw na buhata sila, ha? Taas kaya akong pagtanaw ni mo, boss! Dili, boy! Dili sa tanang panahon kailangan ta magpataas. Usahay, kailangan ta magpaubos. Kol, pasaylo ay taon ko sa akong gibuhat sa una. Ayaw lagi, boss! Ayaw lagi, boss! Boy, please lang ba? Biyay sa ako ba? Seryoso niya akong pagpangayog pasaylo, palihog lang, boy. Karon lang, please. Kol, pasaylo lagi ko, Kol. Promise, Kol, buhaton ako tanan, napasaylo lang ko nimo. Walay suri-suri Marke. Walay sure-sure. O sige, Kol, bunali ko. Sige, Kol, bunali ko, Kol. Kumalan day ha? Ay, sige, relax lang, Kol. Kabalo ka Marke. Walay butang magpakalma sa ako karon. Kol, palihog lang. Sincere kini akong pagpangayog pasaylo sa imo haron. Kung seryoso na imong pagpangayog pasaylo, patunayi sa kuha ora mismo. Sige, Kol, patunayan ako na sa imuha. Boy! Boss! Kol! Puti kamay, di na ko nimo madala na Marke. Kung gusto ka, Kol, dugangan pa na ako. Way dungag Marke. Dugay ra ko ni biyag inom. Tagaan ti ka glass chance sa imong buhaton karon. Kay kung di ko makauyon, impas yu karon. Boy! Boss! Ang huling alas. Ora mismo! Hulatakol. Puti kamay. Boss! Nara, boss! Boss! Kani akong giulat nga manok. Kol! Okay na ba ni sa imuha akong pagpangayog pasaylo? Puti kamay. My ultimate dream. Para ni sa imuha, Kol. Kanya akong ganahan Marke ba? Dugi-dugan jud ko wakimasan ni ba? Para sa imo okay ba? Ugod kay ni Marke. Unya, Kol. Nasuko pa ba ka sa kuha? Sorry kay ganina Marke ha. Kay nasuko ko sa imo ganina. Kay imo mo gitagaan ko pang inom. Unya. Idugan biya ko mingundang giinom no. Kay nagsugod-sugod na ko pang sabong. Typing kini mo paghatag sa kuha. Ay good kayo. Ay, tay pa, Kol. Oo. Si Marjong, basig. Asa si Marjong? Ay, sagdiro si Marjong. Kaya nag-chicks man to. Unya, kita okay na ta. Oh, okay na. Good na kay kasako. Unya, si Hana, Kol. Ay, tuwan ako. Unya, ito na ko, ha? Kala ka na. Sige, Kol, ha? Gwapo yung manok ay. Knock. Praktisan yung like sampok, be.